pangutana may tungod sa giingon ni Brother Eli Soriano nga dili tinuod nga God is everywhere. Ang Dios naa sa dapit. Kay iyang gikutlo barsok sa Mateo 6:9 nga klaro kayo si Kristo nagampo samahan nga ningon si Kristo amahan namo naakas mga langit pagadaygon ang imong ngalan. Na kitang Katoliko barsok atong gitudlo nga ang Ginoo naa sa dapit na matud pa sa iglesia sa Dios dili tinuod nga ang Dios God is everywhere nga naa sa dapit kay ang amahan tuan nagpuyo sa mga langit kay naa sa Mateo 6:9 klaro kayo si Kristo mihangan sa langit unya nagampo samahan nga mingon amahan namo naa ka sa mga langit. Paliw ko kapatid na badsok kung unsa ning ingon nato nga God is everywhere. Salamat kayo, Brother Dennis Abarques imong pangutana. Kanang atong igsuon nga manamo na sa langit o aragi Ginoo sa langit. Kini ilang palapdan ng ilang basa. Kiwati ilang basahin ning Jeremias 23:24. Ako basahon. Aduna bay usa nga makatago siyang gugalingon bisan sa mga kasuukan sa pagkaagi nga ako dili makakita kaniya. Nagaingon siya dili ba napuno ko ang langit ug yuta, nagaingon si Yahweh. Wa mamingon Ginong napuno lang yung langit o sa langit hasta ang yuta na siya napuno. Muna nga malagmit wa sila kabasa ni matulas lang pa sa iluhon nga kadto nga manamo na ka sa langit. Kining Jeremias 23:24 ang labasa ang Dios naa sa tanang dapit. Colosas 3:11 ingon si San Pablo, si Kristo naa sa tanan, ibabaw sa tanan, ilawom sa tanan, naa sa tanan. Imagine that, Kristo na. Mao sa nang kinaiya samahan. So, sa Salmos 44:21, mao sa nang mabasa nato. Dili ba kami pagasusihon sa Dios kay siya nahibaw sa tanang mga tinago sa atong kasing-kasing. Nya na mga pahayag dinhi nga ang presensya sa Dios nagalukop sa tibuok kalibutan. Wala nga hibaw siya sa tanan kay ang presensya nagalukop sa tibuok kalibutan. Wala nga malihog lang ta nga kadtong teksto nga wa nila mabasahi, tiyala basahin nila nalabyan, ibalik nato Jeremias 23:24. Ako nagalukop naday nagalukop nga tuwara sa langit. O naigsumpay ako nagalukop sa tibok langit ug tibok yuta. Nabay nagalukop wa diha. Nagalukop gani na diha. Lukop meaning he is really there. His presence is omnipresent sa in English panasta ng dapit. Bisan sa impierno na apro di man siya masunog dito kay Dios man siya. Wala nga atong tubag sa pangutana kay he is everywhere. Kala mo no city, God is everywhere. As the wisdom of God, we shall know that God is everywhere. Ang Diyos naa sa tanang dapit. Kaalam, Kapitulo 1, versikulo 7. Muna nga, ang mga magtutudlo ngayon niya na, ino na to dili ang ikatuhuan. Kay falsus in ono, falsus in omnibus. Katudlo, gilagsayop ngayon ng ginuuna sa langit. Daghan sa panudlo nila nga, tingaliwa pa na ito masakpi, nga daghang mga sayop. Kaya ningon lang na sa langit. Pero ningon nga, nga langit man. Ako nagalukop, ug naggipuno ko, ang akong gipuno ko, ang langit ug yuta. Naigi sumpay, yuta. Ya, wa man nila basahan Jeremias 23:24. Balik ta ni Brad James Labonita. Salamat braso atong oras sa 7:57 ano braso kung taigong panahon ato lang kuhanon kag mga mahinungdanong pahibalugi ngayon braso. Salamat kay Brad Jim at kabantay nga ato lang pahibaw nga kada Lunes alas 7 ngadto sa alas 9 doon na tay Catholic Faith Defenders Bible Exposition and also apologetics presentation live streaming makita sa ubang mga dapit sa atong nasod o mabot sa ubang dapit mga gawas sa atong nasod. Labo pa niya na ato sang ipahibaw nga Catholic Faith Defenders may volunteer sa pagsangyaw ipadana ng arsobispo sa mga parokya nga before the mass doon ay pila ka minuto nga nabilin sa dili pang sunod nga misa ang mga laiko makapaambit sa kining 9 modules prepared by Monsignor Marvin Mejia Binisaya nga makahimo na ta mga pare mahimo sang mudapit na to nga si evening nga makasulti before the mass sa tanang misa kung masugot ang pare manam nga namandam nga si evening kay ningon man sila kining si evening ready naman ni kay mao man ilang gi hinasa gi familiarize o gi
tagag focus ang pagbansay-bansay labaw sa tanan sa ato sang kinabuhi importante nga kung magtultul tag kaluwasan sa uban kinahanglan sad nga kita katultul sa atong kaluwasan. Yan sa Roma 2 12 hanggang 21. Yeah,